tawagan akong pagumangkon di kay ipahibaw na ko nga namatay si Juan. Oh no! Uy, namin nanawag. Tanaw lang ako dito. Uy, si Nunoy Manio. Akong tubagon, be. Unsa kaya niya? Oh, hello. Noy, nanawag man lagi ka, Noy. Oh, mao lagi day, nagpahibalo lang ko. Patay na si Juan. Ha, confidence, Noy. Noy, maanahan ako sa haya, ha? Day, dili naman hayaon day, ingon si Tiyo. Ha? Nga naman, Noy. Ingon si Tiyo god, ipamarinit man daw.